Hello mga kablawiks. Good morning. Na ako karon diri sa among lugar mga kablawiks. Karon na ako'y topic mga kablawiks. Andam na ba ka sa paghimamat sa Ginoo? Sa nato ipadayon ang atong topic, mag-ampo ko mga kablawiks. Jehovah Yahweh, hallelujah Jesus, Ginoo. Daghang salamat Ginoo sa laing kagayunan ni imong hatag kanako Ginoo, nga nakadaig nakaampo ako kanimo Ginoo. Kawang akong kinabuhi kung wala ikaw Ginoo. Imo kaning pulong nga mo i-share nako sa online Ginoo, nga naay makakaplag niini mo to kani siyang kasing-kasing Ginoo. Kung naa siya ma-apply siyang kinabuhi Ginoo, nga siya pagtulunan nga makuha Ginoo. Daghang salamat Ginoo, kay ikaw man ang Dios nga labing gamahanan sa tanan nagapuyo sa kinatasang langit. Kanaw na ka magaministeryo, magapamuhat bisan asa nga dapit Ginoo, nga makakapil ani nga video Ginoo. Siluhi kini nga pulong Ginoo sa mili mo nga dugo nga si Jesus Ginoo. Kawang among kinabuhi kung wala ikaw Ginoo. Ikaw mo ang among kusog, ikaw among taming, ikaw among nalangpanan Ginoo. Balik na akong dungog himaya pa nagisumbog tong anak si Ginoong Hesus. Amen. Okay mga kablawiks, tagsa-tagsa na to mga kablawiks, natay gikabisihan. Bisita nga makakuha mga degree, mga certificate sa kinabuhi. Busy ka nga naa kay ma-achieve sa imong kinabuhi. Lipay kaita nga natay naabot. Pero prepare ba ka sa pag-atubang sa Ginoo? Nakaandam ba ka sa pag-atubang nga moabot sa panahon nga ikaw mawala dinis kalibutan? Mamatay may mo gamot dinis kalibutan na. Andam na ba ka mga kablawiks? Arita sa Hebrew Kapitulo 9:27, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Hukman ta sa Dios mga kablawiks. Ang atong buhat sa tago sa kangit-ngit, iya ka nang ipadayag. Isulod ta niya sa usa ka kwarto. Imagine mga kablawiks nga isulod ta niya sa usa ka kwarto ug atong dipinsahan ang atong kaugalingon. Muatubang ta sa pinaka highest judge nga hukmanan. Unsaon nato pagdipinsa? Dili makadipinsa ang atong ginikanan, atong mga mahal sa kinabuhi, asawa or bana, uyab o unsa diha. Kung dili kita mo ay makadipinsa, matag usa na to mga kablawiks, mo dipinsa sa ato ang kinabuhi. Priya dito sa naay napulo ka babay mga kablawiks, naa sa Mateo Kapitulo 25. Ang napulo ka babay dalaga, sila nagdala og lana ug suga. Ang laing lima na sila extra nga lana nga di mapalong ang ilang suga, pero katong mga danghag nga lima, laing lima, wala sila magdalag extra sa pagpaabot sa ilahang mga pamanhonon. Kinahurot naman sila, nahurot naman ang lana nga ilang suga nga sigsiga, nangayo sila sa laing sa lima ug ingnan sila, di na kami mahatag kay igo lang na kani nga makapaabot kami sa among pamanhonon. Lakaw kamo pamalit noon, ug sa diyang namalit sila, naabot ang ilang mga pamanhonon ug katurang lima mo ay gidala silang pamanhonon ug gidala ug gisirad-an ang gidala sila sa usa ka panimalay nga gisirad-an ug nanuktok sila. Sir Abrahimi ug niingon tong wa kami makaila kaninyo.
Maong ingon si Ginoong Hesus pagtukaw kamo. Kay dili ninyo hibawan kung kanos mubalik. Arita sa unang Korinto 3 kapitulo 3:13. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo piniagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang mga matuod nga kalidad. Sutaon day ang atong mga binuhatan, ang atong mga nabuhat sa tago. Sutaon ni Ginoong Hesus pinaagi sa kalayo atong buhat sa tago. Iyahang sukdon sama nga sa humay nga gilubok. Lubkon pag-ayo para mahimong puti, mahimong bugas. Sama ang ato pong binuhatan dinis kalibutan, iya pong sutaon. Yang ang atong nabuhat sa ngit-ngit way nalilong sa Ginoo. Nakita niya dayag kung sa ato ang gibuhat dinis kalibutan. Sutaon niya. Hallelujah. Kadalaygon mo. Pinaagi sa kalayo. Nakapangutana baka nahimuot ba ang nakapangutana kasi imong kalingon, nahimuot ba ang Dios sa imong buhat? Sa imong gikabisihan karon? Sa imong mga sinultian, nakita ba sa mga tao ang kahayag sa Ginoo sa imong mga pinulungan? Dili makatubag ang inyong pastor, imong asawa, imong tabad diha, o kinsa ba nang imong kauban diha, kundi ikaw mismo may katubag ana sa imong pagalingon. Garita sa Mateo 24 kapitulo 24 bersikulo 48 antod sa 50. Apan kung dautan siya nga sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Dugay pa muuli ang iyang agalon. Ug musugod siya pamunal sa iyang mga kauban sulugoon ug magpalabig kaon sa ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoona mahibalik usak niya na kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibaloy. Kay ang usa tao kay wa siya ka balo kanos mo balik ang iyang agalon. Ang usa ka salugoon nagpatuyang na himo noon namunal siya siyang kaubang sulugoon. Kaingon man ka nga wala pa man gyapon mobalik si Ginoong Hesus. Nakabalo man ta sa adlaw nga kanos ata na tao pero wa ta kabalo kung kanos ata kaon sa Ginoo, kanos ata mamatay. Anytime pwede ta kwaon sa Ginoo. Karon buhi pa ta pero pwede og makwaon ta sa Ginoo. Maong pangandam, andama, magtukaw ka sama ka sa napulo kadalaga dito sa Mateo kapitulo 25 nga ang 5 nadala kay nagtukaw sila apan katong laing 5 wala madala kay nagdinanghag kay wa siya kabalo. Wala sila kibalo nga ang ilang lana di kaabot nga maabot ang ilang pamanunon. Maong ingon si Ginoong Hesus diha, magtukaw ta. Ug ari pa sa ikaduhang Korinto 5 kapitulo 5 11. Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Busa tungod kay may kahadlok og
pagtahod man kini sa Ginoo. Naningkamot kami pagkabig og mga tawo. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit ug naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakaila usab kamo kanamo. Igsuon, nakaila ba gyud ka tinud-anay sa imong kaugalingon? Basig wala. Kami nakailami sa among kaugalingon. Pangutanay mo kaugalingon, unsa imong purpose nga nabuhi pa ka ng kalibutan? Unsay main purpose nga nagitagaan pag kinabuhi sa Ginoo? Pangutan-ay igsuon. Kay matag sa tagsa nato nga buhat. Hukman na sa Ginoo, pinaagi sa kalayo. Tagsa dautan man umaayo. Hukman ta sa Dios, pinaagi sa atong binuhatan. High-tech ng teknolohiya karon. Ay imong mata mao'y bintana sa imong lawas. High-tech na sa teknolohiya karon. Daghan kayo makita nimo nga makasala ka pinagi sa mata. Sige pagtan-og porno. Pornokisyon. Wa na kay mo tis Ginoo. Unholy videos. Mga games. Kitang tanan hukman ta sa Ginoo. Base sa atong binuhatan. Maong pag-andam igsuon. Dili makaluwas ang imong pastor. Unsa imong ginikanan na imong hinigugma. Kinsa diha imong tapat. Kundi ikaw mao'y makaluwas igsuon. Mao nga atong dila igsuon. Mao po'y pinaka lala sa partis tong lawas. Dili makahugaw sa tao ang mosulod sa atong baba, kundi ang matag pulo nga magwa sa atong baba kay kinigikan man sa atong kasing-kasing. Ang ari pa to sa Lucas igsuon. Lucas kapitulo 6:45. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang isulti. Igsuon, sa kung giingon ganiya igsuon. Dili makahugaw sa tao ang mosulod sa iyang baba kay gibalaan na niya ang tanan. Di ba? Na ito sa nagmilagro, nagmilagro si Ginoong Hesus sa nagikasal. Nga nagmilagro siya, naghimo siya bino. Maayong bino. Di pa inom niya. Pwede mo inom pero ayaw paghubog. Gibalaan na niya ang tanan. Di lang palabi ag kaon o inom. Kaya makasala. Ang tanan nga sobra sala. Ang makahugaw sa tao ang mugwa siyang baba kay gikan mas yang kasing-kasing. Ang bantayan na ato ang dila kay mao nay kung arita sa Santiago 3 kapitulo 6. Ang dila sama sa kalayo kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas ug nagbuling sa tibok lawas ug nagpasilaob sa tibok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impyerno. Ang dila may pinakangilad nga bahin sa atong lawas nga nagapasilaob